na-slide pag yun. Imbis mauna-unta ko, grabe, dako na kay kong pildian na kong kuhan mag. Sige na akong mintinon, na-slide pag yun ang isa ka numero. Dako na kay kong kuhan kwarta ni ba? Murag lugi na yun kuhan yung sigig patad, aning last two. Karoon sa pa man kumakadaog. Uy, sige na lang tagpatad. Sige tagpatad, di ka padagon, di ka padagon, di ka padagon. Ma, isa ito yung number ni mo? 1, 17. Hindi na po ka. Nga naman, 16 minigawas. Daan palagi ko. Sige na lang ka-slide. Sige na lang ka-slide akong numero di yung ko padagon ba. Mau na, mintinon magudi mo na. Di magug kakabalo mo ngitag laing number. Mintin ganino, mintinon yun. Kay ug mugawas na ron, yawa ko kapatad. Unya, dako na kay kag pilde. Kanawa na ito balik ba basin 17 ang nigawas? 16, lagi klaro kayong 16 to. Ako pa ni mo ma, mundang na lang kana. Miss natin pang palit og bugas, wala inungon kay naadi ka rang si glasto ni mo. Puro lasto, pildi perminti. Nak, ay ko ginanaa ha. Tungod anang lasto. Naka-graduate ka sa imong grade 6 ni mo. O wa ka nakadaog ka to. Wa ka ka-graduate? Ay kung kuan na ba? Kay diha rata na kuan na ng lasto. Mangitag number ito, epat na to. Bitaw ma, sayang yung kwarta ba? Okay raman ang mutaya ag lasto ma. Basta daog lang ka perminti. Nya pariha na, sige ra kag kapilde. Ay sige kuan na ba? Sige saba nang imong baba ba? Di ko katarong huna-huna ba? Ug unsay kuan no? Hapit nang alas 2, wa pa ko kapatad, naglimot ako unsay. Numero na ko. Ay sige saba kay daot ra ka sa kung huna-huna karog. Unsay number na ko mo daog baka taron. Hey, lasto. Taya ka? Matura ko. Wa pa ko ka-compute. Unya, wa pa pug ko kahuna-huna kung unsay numero na ko. Sige lang. Dalikyat na ko dito ron. Ma, bibibiranan sa eskwelahan rong Lunes. Pila man na? 520 ma. Samo mo gunang Holier. Sus! Kagambay anang 520? Bisan pag dublihon ako na ron, basta mo butol lang na akong number. Hala ma, sige. Bagduki. City. Size. 3. Nindot. 36 ang nindot ron. Oh, grabe. Kuha dyan kayo 36 yun. Tawagon ako si Grace, be. Grace! Alis agad! Pagdali! Ano saan naman po, ma? Grace, pati sa rito, be. 36, ha? Naay 100 dito sa kuan. Hunos. Balik 50 lang. Ibalik ang 50 sa kuha. Sige na, patad na. 36, balik 50. Copy, ma. Ang sag ito gipapatda ni mama, ha? Nakalimot mo ko, eh. Ay, tama. 63, man ito, bali 50. Ma. Okay na. 63, balik 50. Hala, Grace. Anong 63 man eh nga? 36 akong giingon, balik 50. Anong 63 man eh? Unsay 36 nga 63? Magutoy mong giingon sa kwa, 63, balik 50. Ayaw pagkuan ba kay kapilan ako gibalik kaduha ha? Ingon ko, Grace. Patdi ko. 36 ha, balik 50. Unya, unsa man nila ron? Og mapil din eh. Og din mo lusot. Ha? Unsa ibayad na to? Mo ispilahan. Magulay mong giingon? Patak ka na ka 36, 36. Pag mugawas gani akong numero ron, unyawa ni mo na patdan, bantay lang yung kanako. Te, una na tika kuan bay, 15 unya nang sobra. Ha? Ngano di ay? Daog mo ga 63. Patan na magbalik 50. Oh, daog ka ma. Ingnan bitaw ka tanawa ron di na ko magbayad sa eskwelahan. Oh, hala. Ni daog de ko 63 balik 50. Sus nimo Grace. Pagka na lang nimo. Ngano nga man mo giurot og patad ang sa gatos? Dako unta tag daog ngano 50 ra may imong patad anang kuan. Unsa man pug ka oy wa man kay huna-huna dapat gisagatos nimo pagpatad ane. Dili kay 50 ra gi. Nawa gamay kay tag daog dapat gi 100 nimo pero dako tag daog. Na, saan ba na ni mo? Ikaw ba? 36 biyan tayo mong number. Magi, 63 akong ipatad. Daog mong ka. Nya, basul-basulon ko di mo.